malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpadayon na sabnamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong hapuna ang atong sugilanon naguluhan Pusyon Bisaya. Nangutana kong Iris pila yung edad, nakabotar ba siya, nakahinumdum ba siya sa mga panghitabo sa Pusyon Bisaya. Wa na siya kahinumdum, nakabotar ba siya, ang iya lang mahinumduman nga nagsigig hisgot ang iya mga ginikanan mahitungod sa Pusyon Bisaya. Amot pila inyong edad in 1978. Ako 1978, sa pamangko, high school pa ko sib. High school pa, wa ko kahinumdum sa aktual nga eleksyon sa Pusyon Bisaya. Although later sa mga diskurso na batok sa diktadurang Marcos, kanunang gitumbok ang Pusyon Bisaya o sa salbing madaugon nga bahin nga yugto sa pakigbisog sa mga Subuanon batok sa diktadurang Marcos. Ug ang Pusyon Bisaya dili lang subok, tibuok Central Visayas ang Pusyon Bisaya. Na para lang sa mga batanon nga wa gi ideya unsa ang Pusyon Bisaya. Nag-eleksyon atong 1978 para sa interim batasang pambansa. Nganong nag-eleksyon ato natukion karon taud-taud. Niadtong higayon gi-expect nga ang tanang kandidato ni Marcos modaog. Kay siya ay nagpahigayon sa eleksyon, siya ay nagkontrolar sa Commission on Elections, siya ay nagkontrolar sa tanang mga local government units, siya ay nagkontrolar sa militar, siya ay nagkontrolar sa kakostablihan. Wa gyud ganan ang oposisyon. Kay diktadura pa man niadtong higayon na. Motong makapakugang ang kadaugan sa Pusyon Bisaya, kay di lang usa, di lang duha, 13 gyud. Ang tanang kandidato asin ng harus, ang tanang kandidato sa Pusyon Bisaya nakadaog sa interim batasang pambansa. Ang tawag ato nila mga assemblyman. O unang sukod, kung siya ako nahinunuman sa Pusyon Bisaya, aniya ang 13 ka mga mananaog pagka-assemblyman sa 1978 interim batasang pambansa elections diri sa Central Visayas. Idaog ang 13 ka mga kandidato sa Pusyon Bisaya. Ako suwayan ang akong memory. Number 1, Taliox Bacalso. Number 2, Hilario Davide Jr., ang atong Chief Justice. Number 3, Valentino Billy Ligaspi. Number 4, Filimon Fernandez. Number 5, Eutyquio Simafranca. Number 6, Alfonso Corominas. Number 7, Mariano Lugarta. Number 8, Enrique Medina. Number 9, Padre George Quintanar. Pari Lis Argao, Padre Quintanar. Number 10, Bartolome Cabangbang. Number 11, Julian Ibalye. Number 12, J. Villegas. Ako minumdum si J. Villegas, taga Negros Oriental. Number 13, si Dominador Pernes, taga Siquijor. Palihog, di na nato usbon, kay mabisto nga, di ko kahinumdum sa tanan. Pero mauto, ang 13 ka mga kandidato sa Pusyon Bisaya na nakadaog in 1978. Ug mas di katuuhan, kinsay ilang gipildi. Ang ilang gipildi, maong labing gamhanan nga mga politiko sa Subo, sa Bohol, sa Negros Oriental ug sa Siquijor. Niadtong higayuna. Dinhi sa Subo, 4 ka mga higante sa politika ang gipadaga ni Marcos uban sa alyansa sa mga Durano o sa mga Gulyas, ang 4 ka mga lig-on kaing kandidato sa kilusang bagong lipunan. By the way, ang KBL, formal kang gilusad atong eleksyon na. Ang 4 mao silang Eduardo Gulyas, nga incumbent nga governor, tinudlo nga gobernador sa Subo, itong higayuna. Ramonito Durano, magrepresentar sa Durano Dynasty sa Danau. Ikatulo si Tony Cuenco, apo ni Mariano Jesus Cuenco, anak ni kanhi gobernador o kanhi health secretary Manuel Cuenco og Lito Osmeña. Pag umangkon ni Sir Hing Osmeña Jr., mortal nga kaaway ni Ferdinand Marcos Sr. og apo ni anhing presidente Sergio Osmeña Sr. So tiyaw mo na, Durano, Gulyas, Osmeña, Cuenco, gipildi lang sa 13. Gawas ni Taliox Bacalso,
ni Filimon Fernandez, ni June Davide, and I think to some extent si Bartolome Cabangbang, nga mga veterano nga mga politiko sa una, wa to mailhi. Isip mga politiko din sa Subo, katong mayoriya sa 13 ka mga sakop sa Pusyon Bisaya. So karong hapon na atong susihon, nganong nidaog man ang Pusyon Bisaya? Daghan kayo mga teorya. Buhi pa man ang mga nanagan sa Pusyon Bisaya, pipila nila, apil na si kanhi Chief Justice Hilario Davide Jr., makasulti tingali si Davide sa iyang bersyon. Ining daghan kayo nga mga pangagpas o mga huhungihong mahitungod sa Pusyon Bisaya. Pero una, aron mo-appreciate nato unsa ka historical, unsa ka talagsaon ang kadaugan sa Pusyon Bisaya, pipila ka context. Nganong gipahigayon ng eleksyon sa 1978? Atong higayon na si Marcos under pressure sa gobyerno sa Estados Unidos. Matod sa gobyerno sa Estados Unidos, nabalakas sila sa iyang diktadura. Nadugay na kay nga way eleksyon. Kaya katapusan ng eleksyon 1971 pa. Dahil gimubahan to ang Plaza Miranda. Pag-eleksyon untag presidential 1973, nagdeklara na magmarsyalo si Marcos, nagpadayon ang iyang termino. Nilapas na siya. Siyang ikaduha ang katapusan untang termino sa pagka-presidente. Unya, niadtong tuiga, nagsigin ang sabot-sabot sa renewal sa Military Bases Agreement tali sa Pilipinas ug sa Estados Unidos. So, nangagpa si Marcos, makakuha siya dakong kwarta gikan sa Estados Unidos kung i-renew ang Military Bases Agreement. Mao man tong higayon na diri pa ang Subic Naval Base ug ang Clark Air Base sa Pilipinas. So tungod adto ang Estados Unidos sama sa nandan daghan kay mga kondisyon. Ang gipangayo gud sa Estados Unidos, klaro nga line of succession. Kay si Marcos dili na batanon, unsa may mahitabo kung si Bako layo ra to mawa si Marcos, kinsa may mupuli niya. Wa may vice presidente. Wa may klaro nga mga political leaders nga makahulip sa hawang unya sa nasudnong liderato. Moto nga gusto sa Estados Unidos nga mag-eleksyon si Marcos. Aron nga doon naging mga pinili ang mga botante sa Pilipinas nga takos nga makapuli ni Marcos kung unsay mahitabo niya. Na si Marcos dili ganahan na mag-eleksyon. Mag-eleksyon man ka, lami siyang kinabuhi pagkadiktador. Why check and balance? Why opposition? Iyang gipapriso tanan, iyang gipahilom tanan, iyang gipamatay ang tanan ng mga nangahas pagsupak sa iyang administrasyon. But sa samang higayon, kinahanglan siya makuha sa dugang kwarta gikan sa Estados Unidos. Sa samang higayon, kinahanglan siya magpahumot sa ubang kanasuran sa kalibutan aron padayong pautangon ang Pilipinas. Kay sige ba siya pangutang, kay sige pangagkwarta ang iyang mga kronis, sige kaalkansi ilang mga negosyo, sige siya abuno sa pangawat sa iyang mga alipores o sa iyang mismong pamilya, iyang mga paryente, iyang asawa, iyang brother-in-law si Cocoy Romualdez ug uban pang mga bantugang mga kawatan atol sa diktadurang Marcos. So napugo si Marcos paghatag og konsesyon. Pero imbis mag-eleksyon, iyang gipahibaw ang Estados Unidos among ablihan ang interim batasang pambansa. So, parliamentary naman ang among sistema sa gobyerno. Ako'y mamahimong Prime Minister, ang sulod na ko'y Deputy Prime Minister, doon mga sakop sa gabinete, natakos nga makapuli na ko. Kung just in case doon mahitabo. Kaya mo na inyong concern na ang tingali doon vacuum of leadership o magkayagaw ang Pilipinas kung mawa si Marcos. So mo to iyang concession sa mga Amerikanhon. So, gischedule na ang interim batas sa pambansa. Sa samang higayon, gusto ni Marcos nga maniguro na ang batasang pambansa way ngipon. Na ang batasang pambansa dili makakurihir niya. Na ang batasang pambansa dili makapalagpot niya sa pwesto. So, gitakda ng daan sa balaod nga ang batasang interim batasang pambansa, kung mo istriktuhon pagtanaw ang mga lagda, way gahom pagtangtang ni Marcos. Pero mahimo niyang kadaduhan ang interim batasang pambansa. So, pag kinaunsa, si Marcos mo yung patigbabaw, dili ang interim batasang pambansa. Ang interim batasang pambansa, makahimo og mga balaod. Pero si Marcos, magpadayon sab sa iyang decree-making powers. Katong Amendment number 6,
nga makahimo sa siyang iyang kaugalingon nga mga balaod. So imbis iyang itahan ang lawmaking powers ngadto sa interim batas sa pambansa, iyang gi-retain ang iyang gahong paghimo og mga dekretong presidensyal. Lain pag yung lagda pagtimaan nga si Marcos di gyud mo surrender ngadto sa interim batas sa pambansa. Si Marcos mahimong mo repeal sa mga balaod mapasar sa interim batas sa pambansa. So just in case dili ganahan si Marcos sa mga balaod nga ipasar sa interim batas sa pambansa, iyang ma-repeal. Pero ang batas sa pambansa dili maka-repeal sa bisan unsa nga dekreto ni Marcos. So sa tanang aspeto, si Marcos gyud mo'y hawd. Ang interim batas sa pambansa wa gyud klarong gahom. Klaro na nga dayan-dayan. Pero, para sa mga Amerikano, okay na lang na. Mayoriya sa mga sakop sa interim batas sa pambansa, kinahanglan pilion, ubos sa lagda. Pero doon ay mga sakop sa batas sa pambansa, na si Marcos rin magbutang. Siya rin mo nominate, siya rin mo tudlo. So, bisan pag klaro kayo ang interim batas sa pambansa nga chupi, pero maniguro gyapon si Marcos nga doon na ko yung mga tinudlo, doon na siya mga sinaligan. So, paniguro ni Marcos, just in case, magkinaunsa ni, di mo daw kag mga kandidato sa interim batas sa bansa, na ako'y kasaligan sa interim batas sa bansa. Pero ang tanang mga lagda sa eleksyon, pabor ni Marcos. So, pangandam sa interim batas sa bansa, gipahibaw man niya ang eleksyon sa interim batas sa bansa in 1977, 1 year before sa aktual nga eleksyon. Iyang gilusad ang iyang bagong partido, ang Kilusang Bagong Lipunan, KBL. So kining gikaintapan nga partidong KBL gilusad ni in 1977 precisely para sa eleksyon sa 1978. Although sa subsequent elections ang KBL mo'y labing hawd, mo'y labing gamhanan nga partido. Kay tanang resources gobyerno, tanang makinarya sa gobyerno naaman sa Kilusang Bagong Lipunan kay mao may partido ni Marcos. So eleksyon na. Nang haros ang Kilusang Bagong Lipunan sa tanang mga distrito dito sa Manila, sa tanang lugar dito sa Luzon, duharay nadagan sa oposisyon. Sa Mindanao, murag usara kalingkuranan ang nadaog sa Mindanao Alliance, I think. Pero dinhi sa Subo makabungog ang kadaugan sa Pusyon Bisaya. Dili usa, dili duha, dili lima, dili pito, ang tanang 13 ka mga kandidato sa Pusyon Bisaya. Wa pa man sad mauso ni ato mga babae nga mga kandidato. Pulos laki ang mga kandidato sa Pusyon Bisaya. Nakadaog silang tanan. So, karong hapon na atong susyon, ngano man to? Kung kontrolado ni Marcos sa politika sa Pilipinas, ano nakalusot man to silang Taliox Bacalso, Jun Davide, Billy Ligaspi, Tumi Kabangbang, Padre George Quintanar, Eutychio Simafranca, Mariano Lugarta. Si Mariano Lugarta, Nick Lugarta to nakahinomdom mo publisher sa Republic News. I think sa publikasyon sa mga Cuenco. I don't know kung na-publisher siya after na sa eleksyon sa iyang pagka-assemblyman. Pero na-assemblyman si Mariano Lugarta. Alfonso Corominas, Enrique Medina, Julian Ibalye. Ako minamon si Julian Ibalye, gitawag to siyang Mr. Educator. Educator to siya. Filimon Fernandez, Bartap Natcher, sa mga banggiitang abogado sa Subo. Si J.B. Liegas sa Negros Oriental o si Domingo Pernes sa Siquijor. Sa nilang 13, si Domingo Pernes mo'y wa ginakaila. Kanabang, I'm sure nakaila taga Siquijor niya, pero outside Siquijor, wa ginakaila ni Pernes. Muto nga, for so many years, human sa 1978, sige lang yung bugal-bugal ang mga komentarista, si Durano gipildi ni Pernes, si Gulyas gipildi ni Pernes, si Cuenco gipildi ni Pernes, si Lito Osmeña gipildi ni Pernes. So, ang ilang yung reference, pildi ang mga higantes politika sa wa mailhi ng mga kandidato sa Pusyon Bisaya. Of course, popular ka si Taliox Bacalso. Of course, popular kaayo ang ubang mga kandidato din sa Subo. Pero si Domingo Pernes, mao gihimong reference nga, wa gid mailhi. Pero manong napildi man si Marcos. So arita sa nagkalilain nga mga bersyon, mga pangagpas ni nganong nidaog ang Pusyon Bisaya. Ang labing popular mao, nasuko na pag-ayo ang mga Subuanon, ang mga Bulanon, ang mga Negrense o ang mga Siquijudnon sa diktadurang Marcos. And finally,
tungod sa 1978 interim batasan pambansa elections, nakakita og outlet ang ilang kasuko. Ug wa nila itagi-tagi, wa nila ianam-anam, ilang gitingob og pabuhagay. Ang tanan nilang kahiubos, ang tanan nilang pagmahay, ang tanan nilang kasilag sa diktadurang Marcos pinagi sa pagpili sa mga kandidato sa Pusyon Bisaya. Muna yung paborito nga bersyon nga kadto demonstration to sa anger, protest vote kadto sa taga Central Visayas batok sa diktadurang Marcos. Pero ang exact opposite ana mo pagagpas mao na ang Pusyon Bisaya creation ni Marcos. Kasi Marcos rasab mo ay nagtukod sa Pusyon Bisaya at tuyo aron pagpahibaw sa mga Amerikanon o ingon mo way demokrasya kadaog malagi ang Pusyon Bisaya na ay demokrasya na di kagawasan ng mga tao sa pagpili. Kaya kung ako pang gikontrolar ang eleksyon, gitikas pero kung eleksyon, ano nakadaog man eh. Tresigid, ang tanang tresigid ka mga kandidato sa Pusyon Bisaya. So muna ang pikas nga extreme. Na si Marcos mo'y nagtukod sa Pusyon Bisaya o nga iya itong maniobra aron mo daog ang Pusyon Bisaya aron doon na siya example mahatag ngadto sa mga Amerikano o sa ubang mga foreign governments na doon ay demokrasya dinhi sa Pilipinas. Na kanang ikaduha nga teorya na si Marcos may nagtukod sa Pusyon Bisaya dili katuuhan. Kay tinuod man gyud nga mga leader sa oposisyon silang Taliox Bacalso, silang Hilario Davide Jr., si Tumi Kabangbang, kaisog at Tumi Kabangbang, si Billy Legazpi, kadungog pa mo mga diskursong Billy Legazpi, kuwang na lang jutay iyang balikason si Marcos. Tinuod to sila nga mga leader sa oposisyon, sa dili katuuhan na si Marcos man nagtukod sa Pusyon Bisaya. Pero arita sa ubang mga bersyon sa katinawan. Na maybe si Marcos dili man nagtukod sa Pusyon Bisaya, pero nakakita siya ng opportunity pag-demonstrate sa kadunay demokrasya ang Pilipinas, pinagi sa Pusyon Bisaya. Ug ilang gisulti mao nga ang pagkadaog sa Pusyon Bisaya did not make a difference. Wa mahuyang ang diktadurang Marcos, pila ra man ang 13 votes ikumparar sa gatusan ka mga boto sa mga aliado ni Marcos sa interim batasan pambansa. Hugaw-hugaw lang ang Pusyon Bisaya sa laktod nga pagkasulti. Wa gyud mahimo ang Pusyon Bisaya dito sa hawanan sa interim batasan pambansa. Of course, ang taga Pusyon Bisaya mahimong mo diskurso, mahimong mag-privilege speech, pero gilimitahan ng ilang oras. In fact, ang question hour, kay kada kongreso doon na may schedule nga question hour, doon na gitagda nga question hour sa interim batasan pambansa. Pero usar ka oras niya, once a month ra. So, mahimo sa usa ka oras, kausara sa usa ka buwan. So, kana medyo katuuhan, kana mao teorya. Nadili ito kang Marcos ang Pusyon Bisaya, pero iyang gigamit ang Pusyon Bisaya aron paglingla sa mga Amerikano o sa mga langyaw na dunay demokrasya sa Pilipinas. Later on, dunay nitumaw nga uban pa mga bersyon. Ug kini ako ning na-confirmar ining libro na akong gibasa, Anarchy of Families, na interview si Eddie Gul, si Eduardo Gullias ug ang mga Durano ini maong libro. Ug nitumaw kining bersyon. Gikonfirmar ni Eddie Gul sa iyang interview. Mato ni Eddie Gul, ang sabot mao ug sila rin nahibaw ini, wa mahibaw ini gani ang uban nila mga kandidato sa Kilusang Bagong Lipunan. Ang original nga sabot mao, padag-on ang upat ka KBL, si Gullias, si Durano, si Cuenco ug si Osmeña. Pero ang siyam, Pusyon Bisaya. So palutson ang Pusyon Bisaya, upat sa KBL. Ang upat padag-on kadto sila. Gullias, Durano, Cuenco, Osmeña. Kaya may labing popular sa mga kandidato sa Kilusang Bagong Lipunan. Moto'y sabot. Sigon ni kanhi kongresista Eduardo Gullias. Buhi pa man na si Gullias, ma-confirmar niya. Pero niyan ni sa libro, doon na interview si Gullias ini. Na mauna ang sabot. So doon na gito maniubra katong eleksyon na. Pero dili sa 13-0. Gustong Marcos pamatudan nga doon ay demokrasya, pero iyang palutso ng upat niya ka mga kinakusgang kandidato
sa kilosang bagong lipunan din sa Subo ug sa Central Visayas. So kung mauna ang sabot nga 9-4 siyam sa pusyon, tulo sa upat sa KBL. Nganong 13-0 man, nganong na 0 man hinuon ang KBL. Kini bersyon sa Ninggolias ug niya ni sa libro na Anarchy of Families. Muna akong ganahan na lang kumupalit ang libro ha, aron mahimo na itong reference sa mabot nato nga mga broadcasts. Ingon si Gulyas, dayong eleksyon, dunay maniubra nga nahitabo. Ang original nga sabot nga silang upat mo ipadag-on giusab. Ang inusab nga resulta mao na upat gyud padag-on sa KBL pero wildiho na si Cuenco ug si Osmeña. Dili na padag-on si Tony Cuenco ug si Lito Osmeña. Ang laing duha nga padag-on gawas ni Nito Durano ug ni Eddie Gul mao na si Tito Calderon, ang son-in-law ni Ramon Durano Sr., ang nakabana sa kamagawangan nilang anak. Ug ang ikaupat nga padag-on sa KBL ang taga Bohol nga si Tomas Toledo. Kana si Tomas Toledo, gina siya makadaog pagka assemblyman pero nahimo na siyang BIR. Dako kini siyang opisyal sa BIR o sa Nasgarbo sa Bohol. Si Tomas Toledo. Mao na siya amahan ini mga bagong Toledo karon, kini mga nitumaw nga mga leader ng mga Toledo sa gikan sa Bohol. Pero kay nausab man ang script, pildihon man si Tony Cuenco ug si Lito Osmeña. Ang pagkausab ko no ingon ni Eddie Gul, sa likwaot kayo na inig susi ba klaro kuno kay gimaniobra, wa magkadimao ba ang kamada sa mga boto kay muro magdali-dali. Ang original biyang sabot, ang upat nga padag-on, Gulyas, Durano, Cuenco, Osmeña. Ya kalit lang giusab, Gulyas, Durano, Calderon, Toledo na mo'y padag-on. Pero so gidali-dali na. Unya, ingos Gulyas, klaro kaayong tikas, klaro kaayong maniobra. Moto nga, pagkahibaw ang Marcos sa plano, iyan na gyud hinunggi sa likway. Dili na himuon. Dili siya masugot. Nga usbon ng ilang plano. Na dunay laing duha nga padag-on. So, ang sulti ko ng Marcos, kini sigun sa ni Eddie Gulyas, wa na. Padag-on na ng tanang posyon Bisaya. Pero ingon si Gulyas, kini kang Gulyas ni version ha, bisan pag padag-on ang tanang posyon Bisaya, dunay usa ka posyon Bisaya nga mapildi. Kani man gud popular ang tanang posyon Bisaya. Unya ang ika-13 kuno nga molusot siya, si Eddie Gul. So ingon si Eddie Gulyas kun ni protesta pa siya, makalusot siya adto. So mamahimong 12-1, dili 13-0. Siya kuno unta mo'y makalingkod sa interim batasan pabasa representing Cebu and Central Visayas. Pero ingos Gulyas, wa siya mo protesta kay ganahan siya magpabilin siya pagka-gobernador sa Subo. Kay isip sakop sa interim batasan pabasa, usa lang siya sa kapis-gatos ka mga assemblyman. Pero isip gobernador sa Subo, siya rang usa ang gobernador sa Subo. In other words, mas dako siya gahom, mas dako siya influensya, mas daghan siya mahimo kung magpabilin siyang gobernador sa Subo. Atong laron kini bersyon ni Eddie Gul. So mao to ang resulta. 13-0. Lusot ang tanang mga sakop sa posyon Bisaya. Doon na pagilaing bersyon nga nito mao. Nga ang resulta na 13-0 maniobra gyud ni Marcos. Mainly pagpakauaw sa oposisyon dinhi sa Subo. Kay niadto mas popular o mas gamahanan kay nilang Taliox Bacalso, Billy Legaspi, Tumi Cabangbang, John Davide, Imon Fernandez o uban pa ng mga leader sa posyon Bisaya. Mas gamahanan ang mga Cuenco ug mga Osmeña. Kaya sila ba mo'y karaan nga mga haligi sa oposisyon dinhi sa Subo. Pero aron pagpakauaw sa mga Osmeña o mga Cuenco, iyang gitintal. Dagan mo sa KBL, padag-on mo nako. Pero pag aktual ng eleksyon, gipildi niya ug iyang mapamatudan nga wa na ginaylami ang mga Osmeña o mga Cuenco diya sa Subo. Mga balimbing dako, ni balitok nako, nya gipildi pa gid nako. So mao ko ni mensahe ni Marcos pag embaras sa mga Osmeña o sa mga Cuenco. Na Marcos nagitinuod nga hawd. Nagpagamit mo nako, gipildi pa gid mo nako.
tuo mo nga ako mo paragon gipildi pigid mo nako. Waro katuohan nga napildi mo, gipildi sa nako. Silang Ramonito Dorano og si Eduardo Gulyas. So murag maunay laing bersyon nga nito mao. So sa tanang bersyon ang doon naringan kang Edigol ra nga bersyon. Mutuo ba ta sa bersyon ni Edigol? Nga gimaniubra ang eleksyon unya wa man kasinabot kay ni adtong higayon na nakasungi na lagi ang mga Dorano ug ang mga Gulyas. Nya gusto ni Mano Amon Dorano makalusot ang iyang son-in-law. Just in case doon ay grasyang isabwag dito sa interim batas sa pambansa, di siya maalkanse. Duha ang iyang anak, iyang kamanghungan anak si Ramonito ug ang iyang son-in-law na si Tito Calderon. Now of course, di ta mahibaw unsa gid ang tinuod nga nahitabo. Pero nahibaw ta unsay nahimong sangputanan sa eleksyon sa Posyon Bisaya sa 1978. Tungod adtong kadaugan sa Posyon Bisaya, nakaangkon hinuon og ang oposisyon sa tibok Pilipinas. Gimaniubra man ni Marcos uwa ang eleksyon, gituyo man to niya nga makadaog ang Posyon Bisaya uwa. Sentimento man to tinuod sa mga Subuanon o sa mga Bulanon o sa mga Negrense o sa mga Sikihudnon ang resulta sa 1978 elections. Nakakita ang oposisyon og sentro sa ilang protesta that this dictatorship is beatable. Na si Marcos, bisan sa tanan niya mga maniobra, bisan sa hingpit niyang kagamhanan, mahimo siyang pildihon siyang kaugalingon duwa. So, imbis nawad ang paglaom ang oposisyon, priso si Noynoy, pildis Ninoy, priso ang tanang mga laki leader sa oposisyon, na neutralis ni Marcos ang tanan nila mga makinarya, doon na rin sila paglaom. Kung nakadaog ang Posyon Bisaya nga dili gani ingon ana ka organisado, nga wa gani klaro nga makinarya, unsa naka sila? Nga mas veterano sila sa pakigbisog batok sa diktadurang Marcos. Mao to nananga ang mga puwersa sa oposisyon. Ug usas mga timaan na ang mga Cuenco. Imbis mauwaw sa kapildihan ni Tony Cuenco in 1978, idagan si Tony Cuenco pagka-assemblyman sa regular batasang pabansa na in 1984, uban ni anhing Marcelo Siling Fernan, adaog ang Cuenco ug Fernan tandem. Batok sa lig-on kay kandidatong Marcos sa Cebu City, na silang Dodong Solon ug si Ludio Res sa Kilusang Bagong Lipunan. And of course, nahibawtan tanan in 1980s, ang Subo mo'y labing unang napagayon o mga freedom marches batok ni Marcos. So kung ang tuyo ni Marcos pagpakauaw sa mga Cuenco o mga Osmeña, ang kadaugan sa Posyon Bisaya in 1978 na himong pabilo sa pagkabuhi, pagbalik sa oposisyon. Of course, nahibawtag unsay gama sa mga sakop sa Posyon Bisaya dito sa interim batas sa pambansa. Si Talio Bacaraso, maikay mo diskurso, maikay mo artikel paglatigo sa diktadurang Marcos. Si June Davide, usa sa labing productive na sakop sa interim batasang pambansa. Mautong sinako ang iyang balaod nun, o nahimo itong pasaporte ni June Davide siyang kabantugan. Sa daghan kay niyang dagko, importante nga mga pwesto nga nahubtan. Ang labing importante mao ang iyang pagkapangu sa Korte Suprema, nahimo siyang pangu sa Commission on Elections, nahimo siyang pangu sa mga investigating committees, sa mga kodita o sa mga kontrobersyal pa nga mga panghitabo sa atong nasod. And of course, nahibaw tang unsay natampo ni Chief Justice Davide sa atong kasaysayan sa Pilipinas. So, maingon nato nga posible ploy to ni Marcos aron pag-ingon nga dunay demokrasya, pero mura tog toothpaste nga iyang gipagawas sa tubo, wa na niya kapugni. So tinuod ang sultis mo ni paboritong palultihon ni anhing sa Dodong Gulyas, kada istorya namo siya. Nasulti gyud sa kung Papa Leo Inting, si Vicente Gulyas, ang natukod gyud sa University of the Visayas. Ang kanunay jud kuno isulti nila duhang Edigol o ni Dodong, kanang butilya toothpaste, maablihan na ganina, niya inyo na ng pasiriton, di na gina ninyo mauli o balik. So, mura magpasidaan nila ba, sa di pa mumuhimog bisan unsang butang, kawa mo kasiguro, niya inyo lang himuon just in case, inyo rasang ibalik, ayaw, kay tingalig, butilya na Colgate, butilya na toothpaste, kay Colgate nangod ang toothpaste sa una.
mao may labing popular nga brand sa una. So murag mao nahitabo ni Marcos nga ang ang unintended consequences nito mao sa iyang kung maniubra man to nga iyang gipadaog o iyang gitugutan nga makadaog ang Pusyon Bisaya in 1978. Ug hangtod karon ang kadaugan sa Pusyon Bisaya nahimong inspirasyon sa katawhang Pilipinhon. Wa na si Marcos, wa na diktadura ni balik na ang junior. Panahon ni Duterte nahimong inspirasyon ang Pusyon Bisaya katong 8 diretso nga siruhan, nahimong inspirasyon nga maybe dili pa karon ang tukba nga panahon. Pero buabot gyud ang panahon nga ang katawhan maghiusa, ang katawhan mangisog, ug ang katawhan bubarog sa unsay ilang gituon nga sakto, sa unsa pay sulti sa mga nagtungkaw sa gahom. So sa atong henerasyon karon, maybe ang pagtulon na ato makuha gikan sa kasinatian o kadaugan sa Pusyon Bisaya in 1978 mao nga di lang gyud una ta motahan. Di lang gyud una ta magpakawa o paglaom. Pareha atong 1978, kinsa may mag-expect? Doon ay makadaog bisag usa lang sa mga kandidato sa Pusyon Bisaya. Napildi man gani ang labing madugang mga lider sa oposisyon sa Metro Manila o sa ubang bahin sa nasod. Kadto na kaha ang wa mailhi nga mga lider. So, usahay ang kausaban sama sa gugma imo makit-an sa labing wa paabuta nga mga lugar. Uban ni Dr. Iris o CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay, pagsunod ug pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahon dayong kilom-kilom. Salamat CB girl, Bing Bing girl. Thank you, okay? Salamat Bing Bing girl. Okay?